Tinggal yung mga kamatulog. Lagi kayo of duty na mo. Pagkulang kayo. Magpapit po kasi niya mga ito mga kamatulog. Ari, nag-start na nga. Munting Christmas parties mga aga. So, ari kami dito. Makauta na eh. Bago mag-program mga kamatulog. Yes. Oh, sutata niya. Sutata niya. Kaya nga ito po. Bisa kami naman, disal ka mga peula mo. Yes, so, tapos ang dali duruan ay kaon mga kabaton bago mag-vlog. So, sunod ng sinyo kabaton, mga kabaton na. Ito ah. Mga kamaton, sa taon. Bang, amigo ko nga grabe oh. Hindi naman si Sorbo ba? Sa taon. Partner, morning, hotel no? Pabusok naman dyan, di ba kamo yan oh? Oo. Yes. Are? Okay. Sa taon. Sa taon yan, sa taon. Out. Are! Stop! Ball! Wow! Oh, disolvo! Sa taon na naik, kayo mataon! Yes! Eh, tao lang! Nyak na wala ka matuwa niya ka! Huawei ka matuwa, ano man? Pare ka liyo! Nangamoy na tap-nat zero! Yes! Sa taon lang! Sa taon, ikaw naman sa bunga ang tap-nat zero electric glory! Yes! Partner! Oh, sedap. Bab. Ada. Bab. Berap. Kablag dah. Oh, iya okay. Kata dari sa warna. Kita sama matulungon. Sumali, wala kami tulaan. Dahil lang kayo, ano ito pasagwa na gan. Okay, mga yes. Bapak, naka-vlog ko sa inyo ha. Andaw na lang, andaw. Anong ulam Jay? Dinuguan para sa ano kanina? Sa arthritis. Okay. Sir, morning sir. Blood ka man? Wala, arthritis lang. Morning sir, morning. Blood Jay, yan ang problema nito, right boss? Arthritis lang. Yes. Tigo. Naka-vlog ko kaya ma'am. Shout out. Thank you. Yes. First level award is honesty awardee. Mautan ni mga kabuton. May mga certificate and gift and then matake na kita sa photo opportunity. So ang mga awardees sa honesty awards na Henry Aguilar, RA, Luel Ticar, Leon, Danilo Halibag Jr., Mars. Yes.
kayo. Sige mga kamatan na. Norberto Miguelasis, Scooby-Doo. Larry Ano lang kabuhin na? Tamaho. Joselito Mendoza, Sniper. Yes, tumapo. Geronimo Yes. Uy, bagi tapos na ay. Uy, bagi tapos. Ano to ni ano? Ano? Ano to ni kamaton? Okay. Tandaan na. Lorite, Echona, and Rabusa. Okay, mau ni mo gaya ni go na ako. Matigda na ni karon nang kaon mo lison. Dali lang ko. Ano ito? Buli. Buli, Yes. Sakit unto ko. Hindi po tayo wala pa na pwede si pang batsa na. Sakon. Wow, di po gas strong ito. Odo. Yes. Are. Oh, sa taot. Mga perlas ay naging malas. Okay. Ala, was-wasa. Hindi pa gusto mo. Okay. Congratulations to our Honesty Awardee, Danilo Lorite, Milk Tea. Amo na yung mga kamaton ko nga upod nga. Honesty Award. Yes. Yes. So, Pastor. Karoon lang ko, uli lang ko. Uli lang ko. Video ka na yun. Sila videohan ka. Another Honesty Awardee, Okay. Vicente Lucky Boy Echona. Okay. Congratulations, Okay Honesty na? Awardee, Raymond Sa tata na yun. Rabusa. Tatanay. Gaba sa tatanay. Yung controller ko gini mo o kameraman. Yes. So, puro ni mga kamaton. Honesty Award mo. Yes. Okay. Tuloy ka ba? Tuloy, hindi tapos. Light of Glory. Sierra. Another Honesty Awardee, 2024. Norberto So, Scooby-Doo Villasis. Isa ako din ka Honesty Award mga kamaton. Yun. Oh, bye. Yes, mga kamaton, na muna yung mga regalo. Isang nabaton si mga kamaton kung upo do. Yes, sa tamon. Okay. Yes. Ano na ang isa kasako bugas? Kag mga grocery? Okay. Oh, mapamunta din sing ato, no? Mapila mo tadi ko taman din sing aton sa kasako bugas mga kamaton. Walang tuuya ka ba? Walang tuuya ka. Bilang. So nakapila ni kay kamaton ng mga maton ko nga po do. Yes. Salamat sa taot. Ilan na kayo? Hindi ko kay
bawal ko sa Si Ma'am DM ding in charge sing ano, sing ako nga bugas. Yes. Bawal ko ba nga nakabawal? Sa dito ko. Yes. Wala na si Bila na si... Rowan half na ano. Gua sa tatanay ko wala pa sila. Sa tatanay. Wala bukas. So muli ka damo ka matulong. May bukas na wais na baro. So May bukas na sa akin na baro. yes. So nagapila kami di kada mga kamatulong. Oh, bukas mo. Pila kami di. Amon bugas kag grocery. Kasi no. Ito kita dili ko luno ko damo. Palibot ko di mga kamatulong. Okay, pagbigalo ni sa mga makon nga mga driver. Bigalo sing life of glory sa mga driver. So makita tani mga sinako-sako nga bugas. Sinabaro ka bukas. Yes, so Ano sa? Sinabaro ka bukas. Sinabaro ka bukas. Sinabaro ka bukas mga. yes, sadali lang muna. Na rin ang ako nga regalo gali oh. Regalo sang light of glory. Wow. Buksan ni Mrs. Maton ka nga ako nga po. Ako na po nga kito na. Yes. Ano na yan? Ano ba yan? Ano na? Kamu ni. Oh, may talaga doon. May bihon. Oh, ara na. Yes, ano ni? Oh, Ano na siya? oh, spaghetti, bihon. Oh, Bihon. saladon. Oh, may saladon. Oh, may maling pa. It's May my maling. favorite. Yes. Ano niyo? Sponsored by Yun. Light of So, Glory. dako nga pan. Ako na ni nga bulig sa amon mga kamaton sing kumpanya. May kwan na kami, may pang maskwan na kami. Ang ako na puli pa lipay oh. Yes. May lipay ang ako niya ako. Yes, are. Kaya brian ko niya yung ano. Oh, dali. So, kamaton, thank you good sa management rin na itong glory. Eh, so, may award ko din sa maton mo. Oopsie. Yes. Yun, ari na mga kamaton. Kantaon ka. Yes! Ano na? Oh! Ang paborito ni lolo mo kung aga magpuli. Happy? Yes! So, ari pagin. Spaghetti. Pagite. Bin ka dala ka to bin sa isa ka sa bugas. Oh, sige. Yes, so ari pagin. Bali pang New Year galit ni mga kamaton. Pang New Year ni. Yes. Ta. Yes, so ang inay mga kamaton no. Regalo ni sing Light of Glory. So ang inay naman Award. award ko ini. Itatang award ta. Yes, are. So, certificate of Honesty Award. Vicente Lucky Boy Itsona. Yes, kita mo na ito mga kamato, no? Ano naman yun sa dingding? Dingding naman yun sa wapil nito. Yes, so, tatanay ka mato na. Are. Okay. Next. Isa. Mayroon ko gid. Ano na yan? Makaroon eh? Oo. Dali, dali. Tangan tawa, butang na tawa. Dali, dali. Dili lang mo. Hindi na daya. Are. Dili, wag. Yes.
Aha. Good. Sinasya Ano na pang pasalad? Palat pang nitibe, nakaganuan, New Year I see. Are can you say? Yes. Gapon. Aha. Aha. Ben, thank you, Ben. Aha. Buka na yan. Yes. Ay, iba. Amunita ng mga kamaton ang regalo ni Lucky Boy. So, are. Madamo na yung ko sila taga halos pila na katuig nga muna yung akon na wali na kamaton. No? So, thank you sa management sa Light of Glory. Kagang importante hari mga kamaton. No? Yes, isang sako nga bugas. Yes, thank you mga kamaton. Thank you. Isa pa. 1, 2. Oh, naka-video na gali. Yes, apo ko ni mga kamaton ang apo ko nga makulit. Ari, ang akon nga regalo. Yes, ang apo ko. Bago lang ibugtaw nga akon nga apo. Uwi. Ang taon tabi ng award ni Lolo mo maton. Honesty Award. Yes, makita ta matag. Sintito na, kamaton. Yes, so thank you mga kamaton. Thank you sa tanan, lalo na sa Light of Glory Company. Yes, sir. Thank you sa imo, sir. Thank you sa tanan. Kag thank you sa mga operator kag staff sang Light of Glory. Thank you. Salamat dili mga kamaton. Ari nga bang nga apo. Bukad na namon ang amon nga regalo. Yes. So thank you sa management Greg. Thank you sa Light of Glory, lalo na sa kay Sir Greg. So thank you. Happy Merry Christmas kag Happy New Year mga kamaton. So Merry Christmas advance. Thank you kay nabaton niya ni Maton ang ako ni regalo. Alin sa Light of Glory. Thank you mga kamaton. Salamat. Yes. Thank you sa regalo ng Light of Glory. Salamat sa tanan mga kamaton. Ari ang regalo sa aton ni boss ng Light of Glory mga kamaton. Salamat sa regalo. Ari man ang kamaton ang akon nga award. Okay, tata. Honesty Award. Isinti. Lucky Boy. It's na. Yes. Salamat sa regalo. Kag Merry Christmas. Mga kamaton. Yes, ang apo ko itong isa. So, Merry Christmas. Merry Christmas! Yes. Asa guys to? Honesty Award ni Lolo Maton. Ay, no. Yes, thank you.